Kining uban magod. Wa pagyud makadawat mga higala og unya ilang gisaway ang Supreme Court. Pastilan. Nagi mga tao sa ginaana ba? Mura mga higala nga ang ato kabantay mo bisa akong diskusyon diri Niingon gyud ko nga kani ang posibleng mahitabo, ma-forecast man ako unsay posibleng mahitabo kay kibaw man tas balaod. So ang posibleng mahitabo mao ni, Batuan sa Supreme Court mo tingog na gani mo tahod ta. Hinumdum ka kay? Niingon ko ako isip abogado mo tingog sa Supreme Court kini ato forecast ni but tingog Supreme Court unsay decision Supreme Court atong tahoron ng Supreme Court. But kining mga tawhana wa, no? With due respect lasad ani nila. Ya ato i-explicar sa mga tao nga unsa da ining decision Supreme Court ining impeachment case si Sara nganong gibasura man sa Supreme Court. Nya sa ako yung pagkanindot nga pagkasuwat. Gibasa nako kining 97 pages nga gisuwat mga higala decision sa Supreme Court penned by Justice Leonen. Purbidang ninduta. Unya ni tanaw ha si Justice Leonen atong i-coach Justice Leonen ha. Mao ni ang pamahayag Justice Leonen asa man tong iyang picture dong. Kani kinis Justice Leonen nga maoy puninte. Mo'y gasuwat og ni concur ang tanan nga mga justices. Unanimous. Matod pan Justice Leonen, it is not our duty to favor any political result. Ours is to ensure that politics are framed within the rule of just law. Straight to the point. Mo nagiingon Justice Leonen. Ang uban manggod, lahi-lahi na manggod, doon na manggod mga kolor mo diha. Lahi-lahig mga kolor. Lahi-lahig interest. Ang Supreme Court manggod mga higala, kita mo sa Lady Justice, ang simbolo mga higala nagdagtimbangan, gitabunan ang mata, aron dili sa kakita kung kinsay subject ni anang atong desisyonan. Aron dili sa kakita kung pink ba na, yellow ba na, puwa ba na, green ba na. Aron dili sa kakita. Aron nga niyang desisyon, basig yun sa balaod. Muna yung Justice Leonen, dili among duty ang pagpabor og unsay politika nga resulta. Unsa ninyo politika bahala mo. O may labot ana, basang amo ipatuman ang among pag-interpret sa balaod base gayon sa balaod. Straight to the point. Pagkanindot nga pagkasuwat. Unya kining pagkasuwat ni Justice Leonen, giuyunan. Unanimous god. Unanimous mga higala kining maong decision sa Supreme Court. Could you just imagine that ang mga banggiitang abogado nga tuwa mahigala na tudlo nga mga justices sa Supreme Court, apil ang Chief Justice, ni concur nga ibasura gayon kini mga higalang impeachment complaint batok ni Sara Duterte. Straight to the point. Yang Supreme Court mahigala ang judiciary, klaro man na sa atong constitution. Ang iyang main function is to interpret the law. Tulo ka branches of government ni. Executive Department, ang head ani mahigala ang head ini mahigala ang President. Legislative Department, ang head ini ang Senate President ug ang Speaker of the House. Ug ang Judiciary, ang head ini mahigala si Gismundo karon nga may Chief Justice. Kining tulo ka mga branches of governments, dunay lain-laing function. That's basic sa mga nakaagi og pulusay. Bisag dili ta maghisgot og abogado. Bisag first year, unsa man kuan na day, bisag dili na di ta maghisgot og law school. Atong i-simplify og mayo ni kay libog-libugon pa man kasayon anak manghigalang sabton. I-simplify na itong mayo. Kining tulo ka branches of governments, pag-enroll nimo anag sod nimo college na kay subjects pulusay, kasabot ka nga ang function ini nila, ang Executive Department maoy mo execute sa balaod. Ang Legislative Department maoy mo himo mo panday sa balaod. Ang Judiciary maoy mo interpret sa balaod. Straight to the point. Karon, ang Supreme Court maoy nag-interpret ilan ning trabaho sa Supreme Court. Simple ra man na. Nagkaroon ng Supreme Court, dili sa mo tan-aw sa inyong color diha. Dili mo tan-aw. Kay uban magod suko magod mahigala gyud sa mga Duterte. Nan kundi pa ni Duterte ang subject, sama po inyong baruganan. Muna nga kini Supreme Court, mo tindog sila mahigala unsay tarong. Muna akong ingon, mutahod ta Supreme Court. Unya kining pagkasuwata mga higala ni Justice Leonen pagkanindot nga pagkasuwat. Nagkauyon ang mga justices
Could you just imagine ka na mga abogado, mga banggiitang abogado nga nahimong justice sa Supreme Court, nagkauyon sila? Timan ni ha? Ako mo tagay example, di ba basta-basta magkauyon? Bisan gani og boxing judge lang ganing tulura sa gabok, di magani magkauyon? Bantay ka kay? Og may unanimous decision gani na kanang tulo ka judges sa boxing. Aw, Clarex na day nga daog ning usa. Pero usahay mo daog mahigala by split decision. Kapila man mahitabo. Split decision meaning kanang tulo ka justices, tulo ka mga judge sa boxing, tulo lang na sila ha. Di gani magkasnabot ng tulo, magkalain-lain gani score. Na mo daog ang duha, ang usap ang usa pabor sa pikas, ang duha pabor sa pikas daog. Mo na gitawag og split decision. So daog but split. Duha ka judges pabor sa pikas, ang usa ka judge dito pabor sa pikas, mo nang na split decision. Katong ka Manny Pacquiao karon unsa man to? Draw, majority draw. So kana tulo lang gani kabuo kawa, di gani na inana gyud nga magkasnagdanay. So naay higayon nga magkasnagdanay pananitan. Ibutan ta kadto di ang Manny Pacquiao versus Kwan. Kisa tong British day nga iyang Briton iyang kontra. Kadto gyud grabe gito nga Kwan ay. Pag sukmag Manny Pacquiao, tas boxing ha, example lang tamo boxing para sayon kay sabton, ha? Kaya kato bang mga fight ni Manny Pacquiao, ang uban, kuman to, kato ka Marquez, tong ka Marquez panalitan, tong katapusan niyang away ni Marquez, kuyapan si Manny Pacquiao sa ring. Unsa man ito nimo, mag-decide. Bisag pagwa magkopyahay ng mga judges, boxing judge, sigurado pildi si Manny Pacquiao gid ani. Ha? Sigurado pildi. So unanimous decision daog si Marquez atong panahon na. Katong sa England kadto si Ricky Hatton, mugiron man sa tunay. At the time ko napa si Pacquiao sa iyang prime. Do si Ricky Hatton gara-garaon sa to nga iyang giingnan tong mga tao sa Inglaterra nga ibaligya na inyong mga bahay kay ipusta nako at pilihon ko sa Manny Pacquiao dako sa to sa aton. Ay sus, pag abot dito mga higala sa ring, sus nakatug si Ricky Hatton ay. Oh. So unanimous decision na may dili man siya malibog ka. Di man ka malibog. Klaro man na. So kini inana ha, ang Supreme Court mahigala ang tanang justices nagkauyon sila nga atong ibasura kining impeachment. Ngano man very simple. Ani ha? Kanta mo para sayon sabdon kay kini kung uban ilang lisod-lisoron. My God. Ha? Nani man gud ni si Vice President Sara Duterte gipili na sa mga tao. Gipili sa mga tao natong 2022. Nakakuha siya og boto. Imagine ka? She garnered votes higher than the president because Marcos got only 31 million kapin nga mga boto. As compared to Sara, she garnered 32 million kapin nga boto. Siya pinakataas og boto. Ipili man siya. Nya mo ingon ta mga higala nga Vox Populi Vox Dei. Ang tingog sa katauhan mo'y tingog sa Dios. Straight to the point. Sa to pa, atong klarohon na, tingog sa katauhan, tingog sa Dios. Kini mga tawhan nga nasuko karon sa Supreme Court, apil pod ni kay bawo sila ana nga panultihon indikin. Ay sus. Kaya magpaguriguryo pa yun. Kaya ba mo, oy? Vox Populi Vox Dei. Kana kung pagka-presidente, pagka-vice-presidente, may usay makaingon ta, bitaw, namura bitaw sa destiny, bitaw day. Dili, basta-basta nung anong nabutang, kaya mo something yun, nga anong nabutang sa kadiha. Na-timingan, ang uban na, example ha, katulang daan sa Cory Aquino, kisa may magtuo mga presidente ito. Ha? Ba't tungod kinamatay si Ninoy, nakalit siya ang simpatiya sa mga tao dito niya. Nahimo presidente bisag wa makagi pagkabarangay kapitan. Katos Ninoy Aquino. Kisa may magtuo mo presidente to. Apan tungod mga higala sa kuan ba kanabang something gyud bitaw na adya pinaagi sa buto sa mga tao. Kana si Duterte mausad taga Davao guna. Wa guna mahigalay national position sa una. Nakalit lang mahigala tungod sa tawag sa panahon. O bisan kini BBM sa pagkakaron. So,
Si Sara nga nahimong vice presidente bisag ka na si Leni Robredo. Nganong na vice presidente mas Leni day? Namatay ang iyang bana ni simpatiya ang mga tao. Kitang mga Pilipino god natay kinaiya sad anak nga hain tong kuan mo dalitang mo simpatiya labi pag daog-daogon sad. Straight to the point. Mabitan na mo saler ganato ng mga teleserye mahigalag mga drama sa radyo nga gidaog-daog kay. Unya human mo sukol na kadugayan kay. Mo doon na drama sa una bitaw sa kuanday nga ang nagsuwat si Boy Lido Patalinghog kung musukol na ang dinaog-daog. Astangil ngil. Simple raman na, mga kaigsuunan. So, si Sara Duterte, mga higala, gipili sa mga tao. Makabungog nga buto. Ang ginuugod karon di na magandang usulti, may galang, parehas, unang panahon ba nga, naagi ginoo nga ni sulti, isulti sa pinagis mga tao, mo na maingon tas principles balaod, vox populi, vox dei. Ang tingog sa katauhan, tingog sa Dios. Sa to pa, nabutang si Sara diha, mga kaigalaan. Secret ka na, nga nabutang sa diha. Usa ka na kasagrado nga butang nga na-install siya as vice president. Nya karon tangtangon lang siya galit nining Congress may galang nagduwa-duwa lang murag nagduwa-duwa tubig-tubig. Anong moingon mata murag nagduwa tubig-tubig? Ang mga tao nga naminaw ron, di kinahanglan abogado nakasabot kita nga ang atong balaod may gala simple gyapon ha. Di to lisod-lisoron. Dito lisulisuron, kini mga tawhan nagod gusto gyud niya ilang bang kulikot-kulikuton mga sukit dig paminaw. Di man na kinahanglan. Ningon ang ato mahigalang Constitution under Article 11, Section 3, Paragraph 5. No impeachment proceedings shall be initiated against the same official more than once within a period of 1 year. Ha? Straight to the point. Why impeachment nga himuon sobra sa kausa in 1 year, unsa may spirit of the law. Aron nga kanang tao, dili na maharas. Dili pwedeng iharas nimo kay gipili sa mga tao, mo serbisyo na sa mga tao, nag-imong i-attack og kaso, i-attack nimo kaso. Dili na sa maka serbisyo tarong. Mahimong harassment, mahasol man ka nga na may kaso. Muna nga dunay limitasyon. Pero sa may gibuhat nila mga higala, December 2, ang mga tao na hibaw na, December 2, dunay kasong gipasaka, impeachment gipasaka. December 4, another impeachment ipasaka. Duha na. December 19, tulo na. Yung sa may nahitabo atong tulo. Wa na gito. Marag wa na gyud na. Kalit lang pag February 5. Kalit lang kanang adlaw. Hala. Dito mahigalas kongreso muraog. Mura ba tawag kanang kay nakapirma na mo ni muna. Unya nakabasa sila do. Nanang adlaw even si Franz Castro mahigala, ako mong ibalik gamay ha para makasabot mo. Nga murang nagduwa-duwa lang tubig-tubig. Di pwede nga ang usakap government elected official nga gipili sa katauhan, gibutang sa katauhan, unya hatang-tangon lang niining murag nagduwa-duwa lang. Ha? Di mo nang di po sugot ang Supreme Court, anak. Nagduwa-duwa man Congress mo naman kailangan giduwa-duwaan lang. Ingon Supreme Court, bahalag magduwa-duwa mo, bahalag mamuliti ka mo, kami mo barog mi. Mo barog mi. Onsay balaod. Mo nang pagkanidutan pagkasuwata Supreme Court. Hinumdum mo talawas Claire Castro, Franz Castro. Hinumdum mo ako man gi kuan kani adto. Para hinumduman ta mo ha balik ka sa February 5 aron makasabot mo nga unsa ka murag bugal-bugal bitaw. Inana ang pagpasakag kaso day nga murag nanay tulo ka impeachment cases. Imo nang gipangutana bitaw sa Supreme Court. Unsa day nahitabo sa tulo ka mga impeachment cases? Ilang giisnab ang Supreme Court? Tiya mo na. Straight to the point. Ha? Unsa ilang tubag Supreme Court, dili nila ako ni explain ha. Kisabay ang korte may Supreme Court mo mo patubag nimo di ka matubag. Ano ba ato balikan ganali si Kwan dili Claire Castro libog yun Claire Castro Franz Castro tama asa man to names. O bala kasabot nga doon na impeachment naigihika impeachment kadtong adlaw. Nya dali nila dali gipasaka may kalawa dawata Senate oy. Saan yung kalaki ninyo nga, wa mo'y klaro diha? Nya kami pa inyong iamong sa diri. Dali, nya human, gidagan dito sa Senate mga kaigsunan, wa na. Tanawa rin ko, asa man to dong, may balik ka may, kuno, names, kanao. Matas dalaga. Pero baka yung majority yon. Oo, tapos. Pero hindi mo lang kayo invite. Impeachment ba yun? Pero kung
Ma'am, paano nilalaman na merong caucus kung hindi po kayo invited? Na dinig-dinig lang namin. Puntahan ko muna ako. Paano niyo po nasabi na impeachment at permahan? May nagsabing official. Official, gano'n An kalaki official na? has told you that there's a signature Leader? from the majority. Has told you that Malapit. there's I'm sorry. Sige. naka Can one-third you na. say it na kayo mismo? What is this meeting about? O anong narinig po ninyo? Sabihin ko naman. Tayo po. Ano po yung narinig niyo? Well, parang naghahanda yata ang majority doon sa ipipresent mamaya about impeachment. So I have to verify pa nga kung ano yung impeachment complaint na yon. Is it 1, 2, 1, 2 or 3? Yan. May narinig kayo? Or 4? Or 4, tama. But the official who told you, yes, he or she has signed the impeachment. Hindi ko pa nakita. May narinig kayo ilang bilang na po nung pumirma? Well, we are in-expect daw na makukuha yung 1/3. Which is, 103, pero nag-expect pa ng more than that. okay. Hindi ko na muna sabihin yung final na number. Sige, ma'am. Okay. Kat dong. Freeze dong. Kana, kabantay mo atong adlaw mura lang duwa ang mga congressmen. Yan, pasakang, ikaupat mo doon, ipangutan na bitang. Sabi, pasakang, first, ang second, o third. Sus na day, fourth. Mura gadua-dua lang ba? Anang adlaw? Ano yung Supreme Court? Kamo, inyo ng kalaki, Congress, ayaw mo yung apila-apila? Muna'y klaro ang pagkasulti, may gala nga, bahala mo mag-unsa mo din ha, magtuwad-tuwad mo din ha, inyong pamulitika na, ba't mo barog may dili may apil ninyo? Unsay balaod, maoy among ipatuman. Muna mapasalamaton ta mahigala sa Supreme Court ining hitabua karon.